Mga kaigsunan, balik ta kay dili gud nato kaya ipahayag ang pulong sa Ginoo nga mapasabot bitaw nato sa pipila lang ka minuto, 12 ka minuto pagkalisod gi ka ipasabot oy, no? Pero nang hinaot ko sa tanan nga mga Kristohanon, no? O bisan katupang wala pa gyud kasabot mahitungod sa ato ang kining ni ang gituohan nga hatagan lang siguro nato pud higala o panahon nga kana bang maminaw kita sa mga explanation sa mga magwawali kay aron gyud nga dili masayang atong kinabuhi ba kay kini atong kinabuhi ning kalibutan magud mga higala no. Kung ato lang kanunay pahimug-atan nga bang atong ipalabi kanunay ang mga panginahanglan natong lawas nun mahimo man pod nga makuan ba maipiktuhan pod ang atong kalagnon kay ang ato man kung kinabuhi ning kalibutan na higala dili ra man gud siya puros kuan po dili ni siya puros kalibutano dili ba puros material pod dili puros material lang naapoy labot pod ni nga espirituhanon unya kining duha ka butang mga higala gikinahanglang balance ba timbang gina siya kay kung naamanggoy madihado ana matikwang pod atong kinabuhi dili pod pwede nga puros lang pod kanuna espiritual naputay gitawag og material muna nga balanse ba kay kana bitaw higalang maglungag ta kana bitaw wa may sugangan higala kay balo siguro unsay sugangan no uban ron mga kuan na magud moderno na kay gamit na og mga stove no mga gasol ingon ana no ana may patunganan pero sa unas bukid kami nga nakaagimi o kinabuhing bukidnon ang kuan dito higalang sugangan nanay gitawag og tulok say tulo gina siya nya kanang tulok ka mga bato nga imong ipahilo na gikinahanglan nga imo nang i-balance kay kung dili na ma-balance magud matikwang imong kaldirong ipatong diha so iyon ana pod mga higala ang kinabuhi nato gikinahanglan gyud higala nga balance ba nya taga natong panahon ang may kalabutan sa espirituhanong bahin kay si Kristo nag-ingon gyud nga ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Unya ang Dios mga higala di gid sa ingon na linawas nga makig-istorya nimo gigamit niya ang iyang mga magwali ang mga magtutudlo sa Biblia sama pananglitan nako. Pero mao lagi pud ni ha. Bantayan pud nato nga dili ba pud tanan nga naga-istorya sa pulong sa Ginoo higala tinuod pong sulugoon sa Ginoo, no? Mo na nga importante kita nga mga tigpaminaw kung duna kay paghigugma sa imuhang kalag tuod ron sa mata karon kalag man kuno ta mo ra ilang selebrasyon sa kalibutan pero kita mga higala wala man ta nag celebrar ana ay no so kita kung kita nahigugma ta sa atoong mga kalag mga higala gikinahanglan nga di nato salikway ang espirituhanong mga butang no so karon nga kuan mga higala no balikan nato kanina gahisgot man tagod sa kalainan sa Espiritu Santo sa panahon sa Old Testament o sa New Testament karon mga higala atong paggahisgutan related lang gyapon ato nga bahin pero dunay parte dito nga ingon nako mga higala nga nganong dili man kahawa ang Holy Spirit kay sa panahon ni David mga higala sa panahon sa Old Testament nga ilalom gud sa balaod pwede man gud siya nga mopahawa mo pito tong sa Salmo Kapitulo 51 versikulo 11 nga ingon siya nga ingon pa niya nga pagistorya nga ayaw kuha gikan kanako ang imong bala ang Espiritu Santo kay sa panahon magud nila mga higala ni panahon nga ang Holy Spirit mupahawa na poy panahon nga Holy Spirit mutungha mupuyo sa usa ka tawo hinumdum detong Samson si Samson gitug-ana ni sa Delilah nga maura daw kuno toy paagi nihawa ang balang Espiritu Santo sa diyang giputlan ang iyang buhok pero sa diha nga napisok iyang mata og na kuana siya nagapos mga Pilistiyanon nya mitag-as ang iyang mga buhok mibalik ang Holy Spirit mo tong iyang gitumba gani ang kining ni ang dako nga building nga gitipukan kay naghudyaka dito ang mga Pilistiyanon kay ilang nadakop si Samson ito higayon na mitag-as naman ang iyang buhok nga giputlan nila o to hinungdan higala nga daghang mga Pilistiyano nga matay unya apil pud si Samson no ngano man kay ang Holy Spirit mo kuan mga higala mo kunsad sa usa ka tawo din tapos mo pahawa ra pod pero sa ato karon higala sa ato nang nabasa sa Efeso Kapitulo 1 versikulo 13 ang balaang Espiritu Santo nahimong silyo mao to nga sa
Episo Kapitulo 4, versikulo 30, nag-ingon si Apostol Pablo, ayaw niyo pasubang balang Espiritu Santo. Nga naman mga higala nga lahi, doon na may kalainan kaayo kung itandi sa atong kapanahunan sa una ug karon. Tungod kay kung imong tan-awon mga higala ang gisulti, ako rin balikan kay wa man kainin ako madiscuss ka ganina manggod. Kaning gisulti diri sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27, ngayon si Kristo, ang akong mga karniro naminaw sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Nya sa bersikulo 28 ingon pa niya, ug ako naghatag ngadto kanila ug kinabuhing dayon ug sila dili nagayod malaglag ni aduna pay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Kining Holy Spirit manggod mga igsoon, ang Balaang Espiritu Santo kung gitawag ikatulong persona sa Dios, mao ni siya mga higala ang kamot sa Dios, ang kamot ni Kristo ug ang kamot sa Amahan nga nagagunit, nagapugong sa atong pagkatinubos, atong kaluwasan. Muna nga di lagi na matangtang, muna nga kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, imong giangkon si Kristo, imong gidawat si Kristo, kanang imong pagkatinubos, kanang imong pagkaluwas, kay kanang pulong luwas mga higala, buti pasabot ana pagka umadto ay maglangit, di naman gina mawala nimo. Tingali may kang kung mao pastor, bisan pa kung magbuhat og sala. Abi ninyo mga ison is, mo na diha ta karon atong ihatag og pagpalig-on. Kay tinuod mga igsoon, sa diha ka imong gidawat si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas na anak ka sa kamot sa Dios. Ingon pa niya sa bersikulo 28. Ug ako nagahatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili nagayod malaglag ni aduna pay tawo nga makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong Amahan. So siya wala nay makaagaw nga tawo gikan sa kamot sa akong gikan sa akong mga kamot, matubi gikan sa akong kamot. Ingon niya sa bersikulo 28. Sa 29 ingon siya, ang akong Amahan nga mihatag kanila nga kanako mas dako kaysa tanan, ug walay tawo nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong Amahan. So walay makaagaw. Subuti pasabot ang Holy Spirit may isuon mao ang kamot ni Kristo ug ang kamot sa Amahan nga nagagunit nga sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi diya sa kaluwasan mo na nga di gid matangtang atong pagkalinuwas. Then mayon ni ka sa ato pa pastor, bisan pa di ko magbuhat og sala, bisan di ko magbuhat og daota, dili na gid ko maimpierno. Ang tubag mga igsoon, tinuod na bisan magbuhat og sala, kung tininuod ang imong pagdawat, dili na gyud na matangtang ang imuhang kaluwasan. Di naman mawala ang imong kaluwasan kung imong gidawat si Kristo. Karon pastor, kung ako mangabit, kung karon pastor ako mangilad, kung pananglitan pastor ako manguan, unsa may tabuan na pastor, di na gid ko maimpierno. Ang tubag maigsoon sa gisulti ni Kristo sa atong gibasa, dili na gid ka maimpierno. Pero klarohon lang nato ha. Dili ta maigsoon sa bersikulo gisulti ni Kristo gyapon. Juan Kapitulo 15 unya bersikulo 6, matud pa niya, kung ang usa ka tawo dili magpabilin kanako, siya igasalibay sama sa usa ka sanga ug mga laos, ug ang mga tawo magatapo kanila ug mga tambog kanila ngadto kalayo ug sila mga sunog. Unsa gisulti diri mga igsoon? Kung imong basahon ang bersikulo 4, ingon pa siya, pabilin dinhi kanako ug ako diha kaninyo. Maingon nga ang sanga dili munga sa iyang kaugalingon, gawas kun kini magapabilin sa paras, dili usab kamo gawas kun kamo magapabilin kanako. Ingon sa bersikulo 5, ako mao ang paras ug kamo mao ang mga sanga. Siya nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya mao ang magapamunga ug daghang bunga. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Muna sa bersikulo 6 nagyingon diri, kun ang usa ka tawo dili magpabilin kanako, siya igasalibay. Abi ninyo mag-igsoon sa balikan na to na. Ang kamot sa Dios mo ay nagagunit nimo. Pero di kana mga igsoon, ang kaluwasan di na gina matangtang nimo. Ngano man kay ang Ginoo may nagagunit nimo, pero giingnan ka sa Ginoo, ayaw pagpalayo nako. Ang imong kasing-kasing dili gusto sa Dios nga mulayo nimo, kay ang Dios nagagunit nimo. Pero mahibaw-an sa Dios gani nga ang imong kasing-kasing wa na ka mahigugma nimo niya, nimpalayo ka na ngadto kaniya, unsa giingon niya, isalibay ka sa Dios.
Karon pangutana, unsa man ang pagsalibay sa Dios, pastor? Unsa may ibot ipasabot ani kani atong gibasa, unsa man na maimpirno di ang tawo nga nakaangkog kaluwasan unya mubalik ngadto sa pagpakasala. Ang tubag dili man impirno ang gisgutan ana mga higala. Unsa man ning gihisgutan diri nga gisgutan diya mga iso nga gahisgot man ni og mga sunog ngadto sa kalayo. Nya unsa man niya pastor dili na impirno, ang tubag higala di na impirno. Kinsa may mosugnod nila? Ingon ang mga tao magtapok kanila og mga sunog sila sa kalayo. Ang buti pasabot ana magsuon, kung imo nang lang taon, gisulti ni Ginoong Hesukristo mga igsuon sa Mateo kapitulo 12. Kay di man ato na masabtan og katuray atong basihan. Mateo kapitulo 12. Kanang ato mga higalang pagbuhat og dautan, human nga angtong naangkon ang kaluwasan, maunay pagpanamas-tamas nimo sa balang Espiritu Santo. Di ba sa episode ayaw pasub-ang balang Espiritu Santo, pero kung ang imong kasing-kasing mipalayo na wa ka nay gugma sa Ginoo, sinugdan na lang gidawat nimo sa Kristo nya mipalayo ka sa Ginoo, unsay gisulti sa Ginoo. Diri higala sa Mateo kapitulo 12. Ha? Mateo kapitulo 12 unya bersikulo kaning diri ta magsugod sa kuan bersikulo 30. 31 diay. Ingon niya tungod ini ako magaingon nga kaninyo. Ang tanang matang sa sala og sa pagpasipala mapasaylo ngadto sa mga tao. Apan ang pagpasipala batok sa balang espiritu dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Nganong balang Espiritu Santo na may gisgutan diri? Kay human nga imong gidawat si Kristo Jesus, ang balang Espiritu Santo mao na ang kamot sa Dios nga nagapugong o nagagunit sa atong pagkatinubos o sa atong pagkalinuwas. Unsa kuno? Ang nagpakasala, ang nagpasipala sa balang Espiritu, matud pa sa bersikulo 31, dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Bersikulo 32, og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tao, kini mapasaylo kaniya. Apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balaang espiritu, kini dili pagapasayloon kaniya, dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umaabot. Ato ra na unyang balikan ha, pero ari sa tayo ni mga higalang kasalanan nga nahimo sa usa ka tawo ngadto sa balang Espiritu Santo nga di gid pasayloon. Unsa may kapadulngan sa diha nga ikaw gigunitan sa balang Espiritu Santo pero nagpakasala ka pag-ayo sa kabubuton sa Ginoo, nanikas ka, nangilad ka ug tanang matang sa kasalanan nga iya sa kalibutan gibuhat nimo. Ug nag-iyon na bala ang kasulatan nga iya kang igasalibay sumala sa kining ni ang Juan kapitulo 15 bersikulo 6, igasalibay ka. Ug sama ka sa usa ka sanga nga magauga ug malaos ug ang mga tao magatapok kanila. Gano man nga mga tao magatapok kanila ug magasugnod ug mga sunog sila. Atong basahon mga higala ang unang Korinto. Dito ta sa unang Korinto, unsa may kamanduan sa Ginoo nga gihatag ngadto sa mga Kristohanon nga naa sa iglesia. Ingon pan dire sa mga atong basahon mga higala para madetalye nato ni, no? Ingon sa bersikulo no ta magsugod. Ingon pa ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sakop sa iglesia sa Corinto, matud pa niya, kini gikabalita sa kadaghanan nga adunay daotang pakighilawas diha kaninyo ug ang maong daotang pakighilawas dili sama sa ginganlan diha sa mga Hentil nga ang usa ka gayud nga nagabaton sa asawa sa iyang amahan ug kamo nagapagarbo ug wala hinuon magsubo nga sila nga nagahimo niining buhata makuha unta gikan kaninyo. Ay, padayon lang tagbasa para ta masabtan nato ni. Bersikulo 3, kay ako sa pagkatinud ingon nga wala diha sa lawas apan anaa diha sa espiritu, nakahukom na nga daw ako anaa mahitungod kaniya nga sa ingon nagahimo nining buhata. Bersikulo 4, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, sa diha nga kamo nagakatigom pagtingob ug ang akong espiritu uban kanin sa gahom sa atong Ginoong Hesus, sa pagtugyan sa maong tawo ngadto ni Satanas alang sa paglaglag sa unod, aron ang espiritu maluwas sa adlaw
sa Ginoong Hesus. Mao na mga higala ang istorya diha. Dunay usa ka tawo nga ang iyang amahan nagminyo og utro. Karon ang iyang silbing ina-ina managsama silang namembro sa iglesia sa Corinto. Karon kay ang iyahang katong kibali si tawag anak kanang anak, no, ang anak sa usa ka lalaki nga biyudo nga nagminyo og lain, naibog man kibali sa iyang ina-ina, ang iyang gibuhat mga igsoon iyang gikabit o iya mga igsoon nga gipakighilawasan ang iyang ina-ina. Kining tanan nahibaw-an mga igsoon sa iglesia sa Corinto, pero ila lang gi-ignore ba. Sa nadunggan kini ug nakaabot kini sa dalunggan ni Apostol Pablo, iyang gisultihan ang iglesia, itugyan ninyo ni ngadto ni Satanas alang sa paglaglag sa lawas, kay matud pa ni makauulaw kini alang kaninyo nga bisan gani sa mga pagano wala na nahitabo. No? Mo ni gisulti ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto, kay grabing gyud nang salaa pakigilawas. Pero unsa gisulti di maison, itugyan ngadto sa diha nga magakatigom kamo, itugyan gininyo kini ngadto kang Satanas alang sa paglaglag sa lawas apan maluwas ang iyang espiritu. Sa ato pa mga higala kini tawana tinuod ginin nga luwas. Pero mga higala nahisalaag tungod sa kagwapa siyang ina-ina, nakakumitar sa pagpakighilawas. Tungod ini mga isuon, balikan nato ang gisulti ni Ginoong Hesukristo sa Juan kapitulo 15 bersikulo 6. Matud pa niya, kung ang usa ka tawo dili magpabilin dinhi kanako, siya iga sa libay sama sa usa ka sanga, ug malawos ug ang mga tawo magatapok kanila ug magatambog kanila ngadto sa kalayo ug sila mga sunog. Ang buti pasabot ini pulong kalayo mga isun kamatayon sa lawas. Balikan kuno nato mga higala ang Mateo kapitulo 12 unya bersikulo 32. Unsay giingon dire? Og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tawo, kini mapasaylo kaniya, apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balang espiritu, kini dili pagkapasayloon kaniya, dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umalabot. Nganong nag-ingon man siya dili pasayloon dinhi ining kalibutan ni sa kalibutan nga umalabot? Ngano man nga nagisgot man siya kalibutan dinhi ug kalibutan nga umaabot, kay kining magahimo og kasalanan mga igsoon sa balang espiritu, dili na ni maimpierno, makapuyo na ni mga igsuon dito sa gingharian sa Dios. Pero mga igsuon labi ni siyang iwit ug wala ni pulos, mura ra nig iro dito mga igsuon sa bag-ong kalibutan. Tanawar gud mga higala, pastor, unsa may ebidensya nimo anak? Kaya mong tanawon mga higala ang unang Korinto, dito sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11 padulong ta sa bersikulo 15. Unsay giingon dire? Muna ato makita. Kay walay tao nga makahipahimutag og lain. Okay, dire ato lang atrasan mag-ison sa bersikulo 10. Matod pa dire. Sumala sa grasya sa Dios nga gihakahatag nga ri kanako, ingon nga usa ka maalamon nga pangulo nga magtutukod, ako ang nagapahiluna sa patukuranan ug lain ang nagatukod sa ibabaw niini, apan tuguti ang matag tawo nga magapahimutang sa usa ka magmatngon sa unsa nga paagi siya nagatukod ibabaw niini. Kay kanang patukuranan gisgutan diri higala mao na ang mensahe sa kaluwasan. Bersikulo 11. Kay walay tawo nga makapahimutang kay walay tawo nga makapahimutang og lain ang lain nga pagpatukuranan kay sa napahimutang na nga mao si Kristo. So patukuranan lagi mga higala mao ang kaluwasan ni Kristo. Bersikulo 11. Bersikulo 12 unsa gingon? Karon kun adunay tawo nga mutukod sa ibabaw niini nga patukuranan ug bulawan sa lapi bililhon nga mga bato, kahoy, uhot o dagami, ang buhat sa matag tawo igapadayag, kay ang adlaw mopadayag niini tungod kay kini igapadayag pinaagi og kalayo, ug ang kalayo magasulay sa buhat sa matag tawo sumala sa unsa nga matang kini. Bersikulo 14. Kung ang buhat ni bisan kinsa tawo
magapabilin nga iyang natukod, ibabaw nini siya magadawat og ganti. Ug kun ang buhat ni bisan kinsa nga tawo masunog, siya magantos og kapildihan. Apan siya mismo maluwas hinuon ingon nga pinaagi sa kalayo. Unsa gisulti sa bersikulo 15? Maluwas siya. Buti pa sabot wala siya dito sa impyerno. Pero mga igsuon, wala siya ganti. Sumala sa gisulti sa balang kasulatan. Ang gisgutan diri mga igsuon nga kalayo, mao na ang mga pagsulay. Mao na ang mga tentasyon mga igsuon. Nga sadya nga ikaw kuno nakadawat sa kaluwasan, si Kristo mao ang sukaranan sa kaluwasan, ikaw ang mutukod sa ibabaw ni anang patukuranan. Unya sa imong pagtukod na kuno dito'y mutukod og salapi, bulawan ug batong hamili. Doon na po'y mutukod dito dagami, sagbot. No? O may giingon diri mga igsoon. Kahoy, masunog man na. Kung ang usa kuno ka tawo mga higala, igapadayag ang iyang mga binuhatan, ipadayag ang iyang mga binuhatan kung kini kuno masunog kay kini agian man ning mga igsoon og kalayo og mga pagsulay mo na nga ikaw Kristohanon ka. Sa diyang gidawat nimo si Kristo nga imong Ginoo og manluluwas na ay daghang mga pagsulay kay kanang pagsulay mga higala mao na ang gitawag og kalayo nga mosulay sa kalidad sa imuhang pagka magtutukod ibabaw sa patukuranan. Ikaw ang nagatukod imong mga maayong binuhatan mao na gitawag og imong gitukod ibabaw sa patukuranan. Kung ang imong mga maayong binuhatan masunog, kay moingko ka, sus nadala man gid ko sa tentasyon, nadala gid ko sa pagsulay. Unsa kuno maisud nasunog ang imong gitukod nga maayong binuhatan ibabaw sa patukuranan nga mao ang kaluwasan. Unsa kuno wala kay ganti. Wala kay ganti. Pero ikaw luwas sama nga ikaw nakaagi og kalayo, no? Luwas ka. Mo na mga igsoon ang gipasabot diha. Karon ang usa kuno ka tawo nga ang iya kuno gitukod ibabaw sa patukuranan pag abot sa pagsulay dili man masunog kay ngano man salapi di man na masunog kad bulawan di masunog nya batong hamili di po na masunog unsa kuno makadawat siya ganti mo ni mga higala ang giingon sa balaang kasulatan unya asa man kuno sa diha mga igsuon nga moabot na dayon ang pagtapos sa kalibutan kung ikaw tinuod ka nga nakadawat sa kaluwasan unsa may pasidaan nimo gipasidaan ka sa Ginoo. Mo na iyang giingon diri mga igsuon sa kining ni ang kuan kita nga nakadawat sa kaluwasan gipasidaan ta matud pa niya sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15 Tan-awa ako moabot sama sa usa ka kawatan bulahan siya nga nagatukaw og nagabantay sa iyang mga bisti basin siya magalakaw-lakaw nga hubo ug sila makakita sa iyang kaulaw. Abi ni mo maison mo ni. Kung kita tinuod tang nakadawat sa kaluwasan, unya nagbuhat na tagsugod sa mga maayong binuhatan, apan sa diya nga ikaw gitintal, gisulayan ang imong loyalty sa Dios, nagpadala ka sa tentasyon. Unsa kuno mga igsuon? Nagpakasala ka sa balaan nga Espiritu Santo. Unsay buhaton sa Ginoo kay ang balaang Espiritu Santo mao man ni ang kamot ni Kristo ug ang kamot sa Amahan. Ilabay ka. Unya din tapos unsay mahitabo sa diyang ilabay ka, mamatay ka. Sultihan ti ka kung tinuod ka nakaangkon sa kaluwasan ug imong gidawat si Kristo, tinuod jud ang imong pagdawat ng Kristo, unya mobalik ka ngadto sa pagpakasala. Sultihan ti ka dili ko magdugay ning kalibutan na mamatay man gid ka. May mga naipaagi mga igsuon. Unya sa diha mga igsuon nga mobalik si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Ingon na ang kasulatan, dili gid kuno mapasaylo ang imong sala karon dis kalibutan o bisan sa umaabot nga kalibutan. Ngano man pag abot unya mga igsoon sa umaabot nga kalibutan, ikaw ingon ang balaang kasulatan, magpuyo ka di man tuod ka maimpierno, pero magpuyo ka sa bag-ong kalibutan nga ang imong pagka makaulaw dinhi sa kalibutan ng pabilin. Ngano man wa kay madawat nga ganti. Ana di bag-ong kalibutan pastor na. Tanawa dito man taan ni padulong. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 unsay giingon ug ako nakakita og usa ka bag-o nga langit ug usa ka bag-o nga yuta kay ang una nga langit ug ang una nga yuta nangahanaw na ug wala nay dagat. Naay bag-ong kalibutan kining kalibutan nga atong gipuy-an mga higala kanang tibok universo, mga planeta unsa man ang mga planeta Mars, Neptune, Pluto, Saturn, Mercury, unsa pa na diha apil ang Earth, adlaw ug bulan ug mga bituon masunog na tanan matud pa mga igsoon sa atong mabasa sa
Kini ni ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod mga isun sa bersikulo hutdo ni muna basta gasaysay na nga mudilaad ning tanan sa kalayo. Pero dunay usa ka bag-ong kalibutan ug usa ka bag-ong langit nga didto magpuyo ang nga tinubos sa Dios. Karon kung ikaw tinubos ka sa Dios, mayon ka nga okay ra man pagkasala pastor tutado ka ning kaluwasan pastor wa may labot maayong binuhatan. Wa lagi labot ang maayong binuhatan. Pero hinumdumi nga ang maayong binuhatan mo ebidensya sa imong pagkaluyal sa Ginoo. Ug mao nay basihan kung angay ba kang hatagan og ganti dito sa ikaduhang kalibutan nga moy atong pagapuy-an sa eternidad. Mao gina mga isuon. Mo na nga kung ikaw nakadawat ka sa Ginoo niya, sige gyapon kag pamakak, sige kag pangilad, sige gyapon ka o pamutbot, sige gyapon kag pagarbo sa imong kaugalingon, mapahitas-on kay ka sa imong sig katawo, murag ikay tag-iyas kalibutan, nya ikaw nagpanag-iyas kinabuhi sa ubang tawo, nya ikaw ra gisakto. Sultihan ti kay gala peligro kay na. Kay basin gyud mga igsuon og nya sige kag buhat ingon ana nya wa man pud ka namatay. Pastor ako lagi pastor dawat man ko sa Ginoo 100% kung pagtuos Ginoo. Nya wa man lagi ko mamatay pastor. Nga ako mga bitman ko na makoy anak. Higala sultihan ti ka basi wa ka maluwas. Kay kung tinuod jud kang naluwas, di go ka pasangtan sa Dios, hilabtan gyud ka sa Ginoo, patyon ka sa Ginoo. Nganuman ang magpakasala sa anak sa tao mapasaylo. Pero ang magpakasala batok sa balaan ng Espiritu Santo di gid mapasaylo. Nganong naa pa magyapon ka karon? Nga ang nagbuhat og dili maayong buhat human nga naangkon nimo kaluwasan, nag-ingon man gyud Ginoo nga itambog ka, isalikway ka, ilabay ka, silutan ka. Pero nganong naa pa magkakaron? Base ni gala di gyud kaluwas. Gayang tinuod gyud nga luwas mga gala, di gyud napasagdan sa Ginoo. Oy. Paano gina? Kay makadaot man sa Ginoo gud. Muna karong mga gala, perting dagana rong mga bangani, mga pastor man. No? Wala gyud. Mga igsoon imong tanawon, ang ila bitaw nga ang ilahang lifestyle, silang kinabuhi, ang ilang pagtratar sa ilahang pamilya, ang ilang pagtratar nato sa ilang isig katawo. Kuan ba dili bitaw balanse, naay pinihig-pihig. Kini kay nindot ni maay kay daghan kay tithes and offering o pinangga kay ito. Pero katong uban mga igsoon nga maglisod gani og palit og bugas. Unya ang sanina gani balik-balik lang sa simbahan, murag di ginintang tarungon og tagad. Unya ang uban mga igsoon nangamatay na lang gihapon, nangamatay na lang gyud nga. Grabe, gium-om mga igsoon o gititigan sa sulod sa kasing-kasing ang pagdumok. Nya gyud man bala ang kasulatan ni gala nga wala man kunoy madinungtanon nga makapuyo sa gingharian sa Dios kay kanang pagka madinungtanon gitawag man nagmamumuno. Mo ni bantayan nato labi na kaninyong mga Kristohanon. Kay sa diha gyud nga nadawat nato sa Kristo, in taon mao gini gisulti sa Ginoo. No? Hapit na ta mo tapos sa ato karong pagpakigpulong kay usahay gyud magigsuon dili kay ko maka kuade na busy pud ta. Kita na magita kanunay diri sa social media. Pero usay dili lagi nato matuman ang atong kantungod kay usay kapoy na kay lawas na tay dagang gibuhat, no? Unsa gisulti mag-ison sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 matud pa ni Kristo. Unya si Jesus misulti pag-usab ngadto kanila nga nagaingon ako mao ang kahayag sa kalibutan. Siya nga nagasunod kanako dili na magalakaw diha sa kangit-ngit apan makabaton sa kahayag sa kinabuhi. So mo na gisulti kung magsunod ka kang Kristo na kuno kay kahayag sa kinabuhi. Kanang kangit-ngit mga higala mo na tong daang kinabuhi kanadto. So may kay tanan mga isuon ba magpatala-tala ba magpakaron ingnon, no? Di na lang ko magsulti mag-isulog uban pas personal na kong kasinatian kay mura mag-isuon og ako ato na nang kalimtan no pero mabalikan man nato kay magwali magutas pulong sa Ginoo ingon nga puriba tinuod ta. So dugang pahamayag ni Ginoong Jesucristo mag-isuon sa Juan kapitulo 12 bersikulo 46 mo ni gisulti niya. Magita makaklaro ini mga igsoon ato ang kuan murag pailis na gid siguro ni ato ang antipara nila. Matud pa niya mga igsoon ni Ginoong Jesucristo Juan 12:46 matud pa niya. Ako mianhi nga usa ka kahayag ngadto sa kalibutan aron si bisan kinsa nga nagatuo kanako dili gayod magapabilin sa kangit-ngit. So kung ikaw nakadawat ni Kristo di ka magpabilin sa kangit-ngit. No? Si Kristo gasulti ana. Kay kung kita mag-igsoon na patas kangit-ngit posible mag-igsoon nga atong nadawat nga mensahe sa may balita dili gid tinuod nga may balita. So mo na nga klaruhon ginatong personal nga relasyon kay kita mga higala nung hapit na gid si Kristo mobalik baya. Kining nahitabo nato karon ebidensya ni nga si Kristo duol na sa pultahan.
muna nga wala na rin panahon mga isuon sa gitawag og pangambisyon sa mga botani kalibutan. Ako maigsoon nag-enjoy lang ko unsay gihatag sa Ginoo nako. Pero nung ka mga igsoon nga mangandoy patagdaghan dili na kay although kung naay hatag sa Dios atong dawaton pero ngalan nga kitay maningkamot aron pagkabot sa ubang mga butang murag dili na maigsoon kay dili na ni madugay. So kining atong nasinati karon nga kining dili uncomfortable bitaw ta karon nga panahon uncomfortable ka ita pero kini maigsoon naman ay mubanos ani nga kalinaw nga kana nga kalinaw diha maigsoon ang pinakapeligro kay diha nang adlaw mobalik kita ang atong Ginoo sumala sa inisulti. Now balik ko nako sa tanan nga mga kauban nato sa simbahan ug mga adlaw sa ato ang mga kaigsuonan dinhi sa Grace Baptist Church nga nahimutang dinhi sa Upper Mandakpan, San Vicente, Butuan City. Ako gyud ipadangat sa inyo nga ayaw mo dili na to pagkalimtan. Pinaka first priority na to gyud ang ato ang katungdanan sa Ginoo, no? So dinhi lang tatama daghang salamat og maayong buntag kanatong tanan.